Gibarugan karon sa Malakanyang nga dili na kinahanglan pa ang medical bulletin. Sanglit giingon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kan Pbbm nga dili seryoso ang iyang balati-an. Sa press briefing kagahapon adlaw gipasabot ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga mas kasaligan ang gisulti ni Pbbm kunitandi sa doktor tungod iya kining lawas. Ato maminahon ang nahimong pamahayag ni Attorney Claire Castro, Palace Press Officer. So huwag natin masyadong paniwalaan ng mga kumakalat sa social media nang walang hindi verified at walang ibang source. Mas reliable po siguro mismo ang Pangulo nagsasabi kung ano po ang kanya nararamdaman. At katawan niya naman po yun. Nag-update sa ang presidente pinagi sa ka-video nga okay lang kini o nagpasalamat pa sa tanang nabalaka sa iyang kahimtang. Ato maminahon pamahayag sab ni Pbbm. Maraming salamat sa lahat ng tao that have been concerned about my health at maraming nagpadala ng mga mensahe na gumaling ka na kaagad. Sabi ko at nagpapasalamat ako sa kanila. Thank you for your concern. Samtang gihimakag-sab sa Malakanyang ang katag nga medical record ni Pbbm nga gaingong nagkagrabe na ang sakit niini. Nagipagula pamahayag online midepensa kining himsog ug mibalik na sa pagpatrabaho ang pamuno nasod.